Nahimong viral karon sa social media ang kalit nga kamatayon sa 5 ka binuhing iro sa usa ka dog lover sulod sa usa ka subdivision sa may barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Kini human nga gingong gipanghiluan kini sa wa pa mailhing responsable. Nahitabo ang insidente ni adtong Mayo 12. Ang mga iro giilangan sila si Batman, Bruce, Daya, Kikay ug Kobe. Nunod sa hitabo, igon lang sa paghandom o pagpadayag sa iyang grabing kagool sa mga sakop sa media. Ang tag-iya sa mga iro nga magpahingalan lang nga si Mr. Go. Si Go maisip gyud nga usa ka dog lover. Gawa sa 5 ka mga iro nga gidudahang gipanghiluan. Aduna sab siya laing 3 pa ka mga iro nga nagsilbi niyang kauban sa ilang panimalay. Polos na tuwa sa abroad ang mga anak ni Mr. Go. Og bugtong siya na lang og ang iyang asawa nga nahabilin sa ilang panimalay. Kauban ang ilang mga binuhing iro. Magsilbi usab niyang stress reliever ang iyang mga buhi nga iro. Sanglit aduna naman siya mga comorbidity. Dismayado si Go sa nagpasipala sa iyang mga iro. Sanglit iya kining giisip na nga parte na sa iyang pamilya. Og daw sa sama na usab niya og mga anak. Gani gandaman gid kini niya og insaktong pagkaon matag adlaw. Sa usa ka luna sa tubang bahin sa iyang panimalay, gilubong ni Go ang iyang 5 ka mga iro. Nato mausab aside from kana ako mga iro mga butan gina trained ko na sir. Train ko na personally train kay retired na ko for 7 years ba. Okay. So natutukan na nimo. Oo niya, I love dogs. So mura ra nag mga anak nako. So nga basic command sa ako nang gitudluan, sit, stand, stop, o come, kana may una na eat, ana ba. Pero never gud no. Sayang lang gud wa di man ko na matudluan ng irong pagka ng sulti ba. Di ba yun na ako matudluan, di po na ako, based sa nature sa iro ba, di po na ako matudluan ang iro pag ingon, ayaw gawas dito ha, kanang maadto sa kuan. Instinct yun na, kay kanang mga iro nagdako na, wala gina i-cage, wala na higti. Kay dili ganahan akong mga anak-anak. And luag man sa nimo compound. Dako ni. So Dako kay ni. dagandagan na siya. Mo. Oo, na mao na nga kuan kanang very loving kuan kanang smiling dogs to. Oo niya. Aduna man to iduda si Go kinsa ang posibleng nagbuhat sa pagpanghilo sa iyang mga iro. Apan gumikan kay wala siya klarong ebidensya sa pagmatuod niini. Hayan ang iya na lang panghinaot nga unta di na kini usbon pa sa responsable sa uban pang nanag-iya og iro. Nasayran nga si Go misuway unta og pangayo og kopya sa guardhouse sa ilang CCTV footage aron masuta unsa ang nahitabo sa iyang mga iro. Sanglit makita raman ang gawas nga bahin sa iyang panimalay sa CCTV. Sa may guardhouse di napalgang patay ang iyang mga binuhing iro. Apan nakapatingala ni Go nga hangtod karon wa pagid siya tagay og kopya gumikan sa nagkadiyang rason. Nakakwestiyon usab siya unsa ang gamit sa mga gwardiya nga wala makita kung unsay nanangatan sa iyang mga iro. Nga unta trabaho munta nila ang pagbantay sa usa ka subdivision. Nakasiguro si Go nga 99% tagasulod sa subdivision ang nihilo sa iyang mga iro. Dili nimo i-control imong emotions ba. You will be doing something magkuan pug ko kanang magbaso raw niya ako. Yes. Pero deep inside tinud anay mixed emotions ba. Yes. Ay loneliness ang kana bang tawgo nimo o grabe gyud nakaminos ang tao nga gabuhat ana ba kay daghan man kung daghan reklamo sa sure gyud ko akong iro wa gyud nakapakog tao. Wala gyud nakapakog tao kay naigipang mention nila nga daghan namang istorya ng gawas ba. Yeah, o sa mga istoryahan ni Mr. Go. Nga ako na'y maid na napaakan o niya na ako na'y iro nga napaakan o na particular family ako ginanggyatuan. Yeah, Akong istorya dili gyud ko no. So wala na. Wa gyud ko dili tinuod. Ang nagsulti nako gwardiya ra. Ang hepe sa Police Station 9 sa Cebu City Police Office CCPO nga si Police Major Kenneth Albotra daling may bisita sa panimalay ni Go kaganihang buntag aron pahigayon og pakisusi sa hitabo. Kinibisan pa man kung wala magpablatter ang tag-iyang si Mr. Go sa nadangatan sa iyang mga iro. Pagpasabot ni Albotra nga ila karong subayon ang posibleng nagbuhat sa krimen sanglit kalapasan gyud kini sa balaod. Atong gi request ang kini nga tagtungod no nga if possible pwede ba nato ma subject for kani murag autopsy gani forensic kung unsa gyud ang cause sa pagkamatay aning ilang mga iro. Ang direktor sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Ireneo Dalugdog sa iyang bahin. May pahimangno sa tanan nga ang iro sama sa ubang hayupan nga gikonsiderar nga mga pet o binuhi. Di gyud mahimong patyon sa walay igong rason. Ginatawag na kanang Animal Welfare Act.
So ato gina siyang subay, ginasunod ginato na siya kay dili porking nga kanang naatay makita nga mga iro o unsa ba diha nga mga klase nga mga hayop na dili nato na silang tagaag pagtagad. Although nakuha nato ang background po dito no kaya sumala pa sa naka-istorya po nako ang hepe sa Guadalupe na ingon siya nga ang kato daw mga irupod mao po daw nagkalat dito sa kuan basig unya ang mga lumulupyo po dito nga lugar sa subdivision basig nagworry po sila kay basin og kanang mapaakan sila o unsa ba ato po responsibilidad hapon no pag ikaw ang mga pet owners na kananganglan ang imuhang mga alaga nga mga hayop dili makagawa sa inyong balay kay basin unya kung makapaak na siya sa atong mga kasilinganan. So atong tan-aw na ang gulo nga basig isa na siya sa dahilan no. Subay sa mong insidente ang chairman sa Committee on Law sa Konseho sa Dakbayan Sugbo nga si Konsehal Ray Gialon sa iyang bahin. Mibutyag nga panahon na gyud nga pasar og ordinansa ang konseho kalabot sa pagproteher sa mga hayupang makonsiderar nga mga pet o binuhi sama sa iro. Mas maing malatid usab sa ordinansa ang pagmando sa tanang subdivision o bisan unsang establishmento nga adunay CCTV sa pagpakita niini sa mga hingtungdan o kapulisan kung galing makatabang kini pag ila sa mga responsable. Gisundan na atong paghinaot nga mapanday gyud na nga ordinansa pagpalig-on aning animal welfare o batok animal cruelty. Atong nahibaw-an diha sa dihang atong giduso ang maong resolusyon Sir Alan nga doon na mga ordinansahon nga napasar apan dili labot nga pagpanagmal specifically pag-inflict og bodily injury or harm ngadto sa mga hayop. Kay kadto tumahinumduman ang kadtong ordinansa ni kanhi anhing Mayor Edgar Labella sa dihang konsehal pa siya. Mao to nga kadtong imong ibilin ang imong iro o iring sud sa imong sakyanan nya di nimo abrihan. Okay. Na amanggoy nahitabo adto sa iyang panahon sad nga namatay sud sa sakyanan. Mao to nga ordinansahon. Si Mayor Michael Rama sa iyang bahin mimandon usab sa Pangulo sa Cebu City Disaster Reduction and Management Office CCD RRMO nga si Harold Alcontin sa pagsusi si tabo ug itaral sokmanan ang mga responsable. Something that mattered is dito sa gathering sa mga children. And that is unpardonable. That's condemnable. That's why I'd like to direct now Harold connect with the police and get it to the bottom together with the barangay official and null it up, and whoever may have committed, bring them also to court, have them prosecuted. Ang insidente sa Barangay Guadalupe mo ikaduhang insidente sa pagpanghilo sa mga iro sa Sugbo karong tuiga. Niadtong Pebrero moabot usab sa 50 ka mga iro ang namatay sa giingong pagpanghilo sa usa ka subdivision sa Dakbayan sa Naga. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.